Tanay kwarta. Sige kung katawa mo niya kung anak. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur. May na maayong hapon guys. Kung may udto, kung may ligong kag traditional Filipino hilot, first time ni mo ni nakita nga video, tanawa gyud og paminawa para sa mo ni. So ay mo katingala kanang maputol akong video, ang katunga tuwa sa Facebook, YouTube ni ang katunga mawala tuwa na sa Facebook page nako. Eric Hilot ang traditional. Ayan mo na guys. Ngayong ito ma'am. Unsa man atong gipamate? Buli na dito mo sa nang isa. Ha? Di ka sa dapi-dapi. Wala ilak sakit din. Ani dito. Sakit. Kanto sa paa. Para hugas sa Kanang isa ka tiilang. Wala bitong istol sa Okay, sabi ka sakit. pero ato sa gabi kay ni bikog bang pud. Bangko sa bikog ni. Kay ni bikog. Sa kabok? Salam. Ano mo to? Ha? Isa. Apoy lang man. Piling lusyo napasok. Nahilos. Sa? Piling lusyon. Kaya ako gusto ka ng murag ka ng kunggo-kunggo ba? Di ako gaya ka ng piling lusyon. Di ka na sa ako ang bitang. Napasok. Di ka daog. Ay! Di ka daog. Balik ko Jebe. Kay ma'am. Di ka daog da sa akong bitang. Sa sword. Langga. Yung sa pelang ipamati ma'am. Di ka daog kong bitang. Hawak. Bagas. Yung sa pagyan. Kaning ay, di ba? Oras balay magpa-photo lang ako sa akong wifi. Uy, kana akong adapted kaya sige mag-block ko masipog pagkita niya. Di na ako siya dito saan kay. Hindi kami ng tubig? Ano magutog so napunon. Tagbo ko asa may Pila tawon. kami ng subscriber? Pila ka Mo baso? nang karon sa balay masigit siya ubo Ang silpon. init na kayo kay sobrang litro yun. Madro ka litro yun tira at Kaya wala may wifi. Hala. Yung sa pelang ipamati. Magkuan ka mo wala. Wala lang. Ate. Ako lang mangita sa ban. Sige, asa kitong balay na mo ma'am? Sa Ilaya. Ilaya. Ilaya Glan, Sarangani. Ilaya Glan, Sarangani. Ayan. Shout out sa musilingan ma'am. Shout out sa mga silingan sa Porok San Antonio, Ilaya. Nami diri karon pahilo ni Eric Hilot Traditional. Oh. Manilayan? Kay sir. Wala na. Awan ni sir. Wala din ni. Si pare na lang. Wala din pulis. Si man. Guwapa man. Guwapa. Instruction. Ano di man mahalin si ma'am nga guwapa? Subot lang. Taas o ilang. Pare-pareha kita itong vlog, no? Puti. No? Ayaw, okay. Bisang sa trabaho, okay na tanan. Dilitan, manguan kay. Okay tanan. Sige. Yo, kanya lagi content. Ay, katunay na content dito rin nga gisayawan tong mga bukog sa Digos. Nagipatawag na miyo. Sanabot sa opisinang miyo. Kaya nga sa Minterio ng Republic na mo. Kaya content baka nang sayaw dito sa babaw. Saga na ba itong mga bukog? O di ba sa likod, di ba natong kuhan? Ipatawa. Interior? Binastos mo siya. Uber na po kayo ng Apil ang bukog. apil naman namin. Pwede ka dito sa Minterio, kanang iya ka sa ayaw po dito sa bukog. Sa mga, ano lang ba, katong mga mitso, di ba? O pwede ko ka dito sa imuang sayaw ka dito. Kasi tungtong pa siya itong mga Pansyon, pero murag ko na po kayo na wala na po tayo respeto po. over. Uber po kayo. Sana lang. So ayan guys, shout out po sa mga taga Ilaya Glan, Sarangani. Oh. Hello po sa inyo ha. No, pating yung layuan, abot yun si Ma'am Dire, hidayo yun siya sa Digos City. So welcome sa Digos City, no. Shout out po sa lahat po ng mga taga Glan na si Ma'am Dire. No, tabangan na mamayo yung pamatis ko, sa siyempre na ba na si Bagantos. No? O tarang nga magdoon sa tuwa, may kamot ta. No, may kamot ko maayo magutot sa memo, kay natin kinapamatis ka wawasan. So ayan, so sa karoon lang po nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilot ang traditional. So ayan ha, muna akong Facebook guys. So magsugod ako, shout out and God bless po sa lahat po ng mga OFW. Ayan, magsugod ako guys, share lang po. Balik ko balay. Ha? Balik ko balay. Okay.
Asa na yung balay? Ato po. Akato mo ato dito. Katong sa tunga. Dili, mga bolodes mo na. Dito gusto mo board. Akong di panggamit ang mga nagkanto-kanto ba sayang mga Gani. so mo bawatan ng ginagmay lang gud. Oo. Mangita ka man mangita. Oo. Na dili taga digos bitaw. Oo. Ya, kasagaran magud anay mga building. Ay trabante. Yung mga trabante di taga dire. Ya gasto lang uli-uli ka. So ngayon mga uli-uli mangita na lang kag building house. Oo. Kapag ito na mauli gabi yung ulan, may sakinan. Nang ko'y anak ba sa Balasyaw, Iblawan. Ibangan 18 months ba? Bisod ko dito blakaw na. Uy, kabugnaw. May siguro na Pa? Ha? Puto. Puto, di na lakit ayo. Kuto mo nam. Puto, Jud. Ha? Ito si Pon. Ang sakit yun na pangalan? Ha? Hinisa. Ninisa. Karoon pa man yung puto niya. Karoon pa na bungkag. Pasmadon po ka mo. Nabasa na ka? Daro na. Karoon, di na mo daro. Kita ko guys. Dalit eh, palikot eh. Coconut. Hindi na po kagunit eh. Ito na. Ayaw yung balay natin. Naman. Glan. Ha? Taga Glan. Saranggani. Sarangani, Glan. Ano pala mo? ano? Unan pa jinsan. May kuan mo, nagsakyanan. Oo, may kinakakuan ng anak ani wa pa man nakalakaw. Lagi mag-abot ang uban yan. Gani, makanawan di na mo sa kuan. Agay-agay di na. Kayo. Sige gamay. Gamay dako-dako. Gamay dako-dako. Kanta gamay. Yan. Tapos na ron. Kailan dyan pangutot? Hello guys, shout out po sa mga taga Glan. Yan. Pero wa dito kasunod. O kasulat? Hindi ko ba lumabot? Mag-connect ba? Ano daw? Ang saan nga kuan kaning Tinda. Tinda 304588. Ay, ang password tatrabaho. Wala din magutang. Wala madili masudo sa kuha gyapon. Wala na, hindi ko na to. Wala din. Bila.
Mo ni hilot guys nga libre wifi. Gani. Swerte kayo. Good. Sa balay bitaw. Sa kamay mo. Balay na mo dito. Akong ikon. Ani adto sila. Tanang classmate mo sa mga anak, tanan. Oo. Libre wifi, sige. Nga ko sa Kaya balay. magtula man sila. Yeah, mga kanila. Okay raman ko na sa malibre mo, hindi man nakadadlaw direct. Gani. Bulakaw naman na. Wala po. Wala na na. Hindi sa pag di bulakaw na diya. Pila raman na, wifi raman na. Ako inaanak ko sa balay. Nakalibre naman ko. Wanto dito, kunik. Wanto ko sila na mo. Ay, sa opisina, good. Tinunan, kita na mo. Good. Kanang wifi, magbayad ka sa ko, ang pilite bang isa. 50 pesos lang adlaw, ano? Mga pirain mong bulan. Oh, nas 50 adlaw. 1/4. Nakakuha 900. Sakit pang pangyuran. Importante ba ang pangyuran, ma'am? Hindi man kumahalin. Guwapo. Yan. Puti ko. Balos sa laki. Kung sa pag-itiras babae. Hindi po tamang ngilig housewife. So kuwas ng housewife. Lagi mo balos, ano ba? Nga gani ko katulay nagpangkuan nga. Ang lait-lait sa sudan. Wala. Pati nagpanguan sa mga comment. Bago ka magbutang diya, kung lang wa kay maligsan, yan ang imong ipaggawin sa social media. Dog na kay maligsan, lain po kayo, no? Ano, tanawa, ano? Tanawa mo, ano siya? Ano ang dahil Huwag kayo kiliw, tanawa mag-istorya mo. Oh, bawa. Ano raw, di isang lingi. Anak si Brando. Oo, gahi kayo. Hindi pagkadungo kayo. Ah, bilang itong lang, ay lapang ito. Sige. Kamu to. Kasulay na gyud. Ano sakit yun ni ma'am? Okay, naanang taga-ilaya mo nang taga-ilaya. Taga-ilaya mo nang taga-ilaya na. Share ma'am, share. Share na ko. Butang i-comfort. Oh, Content na. comment ko sa ano niya ra. Kita na si mga kundla. Naputong na gisi. Ako sa Digos. Taga-ilaya Glan. Si Aida. Parang siya lang. Ano singot uga, singot uga. Ano tayo ni? Singot uga. Luwin daw guys tatay. Kulit-kulingi. Sakit. Magsakit hindi siya. Hindi ang hindi sa kanwa. Post na to ako niya sa baboy. Maten, comment dyan dali. Uy, kung saan naman kaya Eric? Pati baboy. Pati baboy. Yan may tahilo, tahilo to. Hindi mo kung malipat.
Grabe mo pamatik ni ma'am. Ayo.